Papanan nyo. Apang kayo makiinom manan. Ay na, po ba kahit dayta ka manang kahit pinyala unay ti panagkit-kitam kanya mimatlain. Rupa la unay ti aragain. Ay, damagang pa Ay ina. na, po ba kahit padasan mimit itatati mapan makibulang ba kahit. Bulang. Taday, di mi pa napapadasan kini kumpara iso nga. Padasan mi mama iti mapan makibulang ba kahit. Ang kami nga mapan na ginaum. Sigurado maguray ka. Apay diyo yaan mo. Nga manain Nga dati entrance fee na no awan ti dalayo nga manok. Ay kasay. Yung amok nga pambar mo manatan. Agbayad kamay no awan ti tubo mi nga manawk. Kawan natural. Magastuan tagarod paray ay gusto pa di pagbayad at entrance pa. Ay, nakanunod ko paray may ka. Sigurado nga makastrict tatuin paray. Ano dagi tatugot yo? Ay naapo ba kahit kadiba ko na nga nawan titugot may kaya dati entrance pay. Oh, iso nga nagitugot kami aba kahit. Kita ba kahit. Ada titugo may no makalibre ka may ti entrance pay ba kahit. Nya, kanya nga dayta upa mo dayta. Upa ba kahit. Tanay, ada laban di asawa na ba kahit. Kaya pa na mo suportara na. Nya nga tagyo mo pare pato mo dayta. Ke apa nama suportaran di gayam na amaray. Nya. Ina po dagito yan. Itugot mo pa itana na no sigurado nga makastrict kayo. Ayun yan. Dagito isubliyo dagitawan na saan. Anak ka ng po. Lakay, Oh, tulungan naman be. wine. Lakay, Eh, may ka na tulungan na lang bet kinina dagsin ati galon. wine ko nak. Ay naapo. Wun manen nga wun day tangalaklakayan no anyaman nga tatig obraan nan. Lakay, may ka natatulungan na kun kani nakadagdag sa ati galon ko ka. Wine. Wun man nga wun day tingalaklakayanan no anyaman nga tatig obraan nan. Ay naapo. Silsilpon mo na. Gunam, atagayam ti kukwaom, atagayam. Isumala nga narigat ka nga maiayaban. Tataya pa lang nga umanayab kanyang tani, nadagsan di galon iti nga kunak. Di ka lang maiayaban, atagayam ti buybuyaom. Nakabikbikini nga babae. Gunam, Anak ka ng po.